Espiritu nga magatudlo ngadto kanila sa pagtuman sa sugo niya. Ug kaninyo ako magauban sa kanunay hangtod sa katapusan, sa kanunay hangtod sa katapusan. Kini ang sugo alam ka nato sa pagwali sa Ebanghelyo. Iwali ang balita dito, kini ang sugo niya. Iwali ang balita dito, kini ang pulong niya. Iwali ang balita, ang dakong sugo sa Diyos. Usak nito nang nagaantos sa iyang kasalanan. Ang paginulsol gikinahanglan, ug sa iyang ngalan may kaluwasan. Ang balita igasugilon ug atong ipadayon. Ug kaninyo ako magauban sa kanunay hangtod sa katapusan, sa kanunay hangtod sa katapusan. Kini ang sugo alam ka nato sa pagwali sa Ebanghelyo. Iwali ang balita dito, kini ang sugo niya. Iwali ang balita dito, kini ang